Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya Explanation. I'm Teacher Maya ug mao ni ang atong hisgutan karon. Atong ilailahon kung unsa ni ang phrases, no? Grupo sa mga words. More than one word, pero dili sentence. Wala siya kaugalingon nga subject o verb. Dili kumpleto ang iyahang ideas nga gipasabot. Pareha aning mga examples. The boy, wala na'y sumpay. Sama lang about sa the boy, we don't know. Walay verb nga kauban. Article the, ug ang noun ra nga boy ang nagkuyog. Mao na siyang gitawag og phrase. Kani pong has been watching. Verb ra pod mga verbs nga nagkuyog has, been, o watching. Present perfect continuous. Yeah, in the farm. Preposition nga in, article nga the, ug ang noun nga farm. Phrase ra pod ni siya. Kani pod, looking for a boyfriend. Phrasal verb nga looking for, ug ang iyang object nga a boyfriend. Nga infinitive to bake, ug ang iyang object nga a cake. Pero wala siya subject. Wala gitawag og mga phrase. Mga grupo sa words nga kuwang-kuwang mga mahimong sentence. Dili kumpleto jud ang iyahang meaning. Nara siya certain nga idea nga gihatag pero dili siya pwede mahimong sentence. More than one word nga nagkuyog nga naghimo siya og usa ka meaning pero dili makumpleto, dili enough para matawag nato ang sentence. Mao na ang phrase. Now, kaning phrases na ani sila three basic kinds. So, muna ito ka klase sa phrases. Noun phrase, verb phrase, o modifying phrase. Nga wala ni mamugna ang phrase for nothing na ani mga functions or gamit sa atong paggamit sa language, sa atong pag-communicate. Og mo ni nga na-divide ni sila into three different kinds. Ang noun phrase, gamiton siya as nouns. So, kasagaran as subject or object sa sentence. Ang verb phrase, gamitin siya as verbs. Ug ang modifying phrase, gamitin siya as adjectives or adverbs. So usually, kaning mga noun phrases, mo na yung mga nouns nga naay kuyog nga determiners. Pareha aning article nga the, pwede po the a. So kanang mga unahan anang mga articles ug mga adjectives dahil end og noun, mali gitawag nato og noun phrases. Kanya, gamitin ni sila as subject or object of the verb or of the sentence or of the preposition. Naparehani, the woman called the boy. Ang the boy gigamit nga object sa verb. Kaning they sat under the mango tree. Ang the mango tree, object sa preposition nga under. Ang the big dog barked at the children playing. Ang big dog gigamit as subject sa verb, subject sa sentence. We entered the haunted house. Ang the haunted house gigamit as object of the verb. So, magamit gid ni ang noun phrases as subject or object of the verb or object of the preposition. But sometimes, ang noun phrase, mura na siya og verbs tan-awon pero gamiton siya as subject or object. Mo na gitawag og gerund o infinitive. ing form, watching, yan na siya object ng movies. So, together, gerund phrase ni siya. Verb form, so ang verb, pwede man na siya mabutang ang object. So, together, gitawag na siya og phrase. Kuyog niya ang noun, iyang object. Pero, dili siya verb sa sentence, kaya di pa may laing verb. Mo na gitawag og gerund phrase. Gerund phrase, kay gamit man siya as noun. Gigamit siya as noun, gigamit siya as subject of the sentence. Makaibaw ang subject ni siya kay di ara ang verb is. Gipauna siya, unya gisundan siya og verb nga is, so kani siya, dili ni siya verb dinhi ang watching, but usa ka phrase together with movies ang gigamit og sentence. Watching movies is their favorite pastime. Yung paborito nga pampalipas oras. Kanang magtanaw-tanaw og salida. I want to eat ice cream.
So, kani pong to eat ice cream, usa ka verb form infinitive, yun na po siya object, ang ice cream, ang compound noun nga ice cream. Pero dili ni siya mo ang verb. Ang verb dinhi kaning want. Pero nitubag siya kung unsay want. Unsa may want? Unsa yang gusto? Mukhaon og ice cream. So, gigamit siya og object sa verb nga want. So, noun phrase po ni siya. Kaya gisugdan man siya og to plus base form of the verb, infinitive ni siya. Infinitive phrase. Gigamit as noun phrase. Kaya object man siya sa verb nga want. Now, kani mga verb phrases, it's either combination ni sa helping verbs o main verbs. Parehaning was cleaning, helping verb was, main verb na cleaning in ing form. Has been selling, had been giving, will be going. So, mga helping verbs nga was, has been, had been, will be. O ang ilahang mga main verb, mga continuous form, man yang akong mga examples, no? So, puro ta continuous forms of the verb, ani atong examples. Sila ang verbs, tanan sa sentence. She was cleaning when I saw her. He has been selling RTWs online. They had been giving him a lot of opportunities. We will be going to the market. Sila ang verbs sa sentence. Sila ang naghatag og action or sitwasyon sa sentence. Combination sa helping verb o main verb. Pero, ang verb phrase, dili ra jud na siya combination sa main verb o helping verb. Usahay, ingon ani na sila. Usahay, combination na sila sa verb o preposition. Para anang verb nga throw o preposition nga away. Turn, unya preposition nga on. Wake, unya preposition nga up. Take, unya preposition nga off. But together, gamiton sila as verbs sa sentence. Mo na siya gitawag kasagaran og phrasal verbs. Mo ganing phrasal verbs, phrase kay phrase man siya. Verb siya, pero composed of more than one word. Pero dili helping verb ang iyang partner. But, preposition. Pero ang preposition diri, kauban na sa verb o function na as verb ug naa sila'y meaning together. Throw away, rabay, turn on, pasigaon. Wake up, mumata. Take off, mulupad na ang airplane, mo take off. Or pag take off, hubuon na imong sinina. Hubuon ang mga gipang suot. Take off. So, diara, gigamit sila as sentence sa verb. Together. Don't throw away your garbage anywhere. She turned on the lights. Di man ni pwede mahimo. She turned the lights. Nagid si on para makuha na ang meaning nga si gipasiga. Kaya pong don't throw away. Di man ta pwede maingon og don't throw your garbage anywhere lang. Nagid na si away iyang kuyog partner na niya. Kani pong my sister wakes up early every day. Di man ta pwede may my sister wakes early ra. Si up kuyog gid na niya para maingon ta og ni mata. We take off our shoes before entering the house. So, hubuon na mo ang shoes. Hindi pwede take lang ang gamiton ni mo. Naagit si off. Para masabda na ito nga gihubo ang sapatos. So, mo na gitawag og phrasal verbs. Verb phrase nga combination sa verb o preposition. Pero together, usa na sila ka meaning. Verb na lang yun ang gamit po sa preposition. Nitabang siya nga makita ang meaning sa verb. Now, ang ikatulo nga klase nga phrase, ang katong modifying phrases, napo na siya lain-lain nga klase. So, napo siya lain nga categories. Ang usa din ang prepositional phrases. So, sa pangalan pa lang nga, prepositional, sugdan gini siya og prepositions. Kaning in, kaning from, kaning near, kaning for. Unya kaning mga prepositions, mo po ni silang verb, na po ni silang object. So, meaning, sundan po ni silang mga nouns. So, may nga tawag in the room. Preposition gani, nasumpayan gina siyang noun. Mo na yung object or pronoun.
Kaya pwede ba ang pronoun mo substitute sa noun? So, in the room, preposition o niya, ang ending niya, noun, prepositional phrase. From the Philippines, Philippines po noun, nag-ending po siya noun, prepositional phrase. Near the hospital, nag-ending po siya og noun, hospital. For me, nag-ending siya og pronoun. See, pwede siya sundan og pronoun. So, ang prepositional phrases, magsugod sa preposition, mo end og noun or pronoun. Combination sa preposition og noun or pronoun, prepositional phrases. Unya, ang prepositional phrases kay modifying man siya nga phrase, mo modify, no? Mo describe, mo hatag og further information, specific details about sa words nga iyang sundan. Parehaani, she slept in the room. Nag-modify siya sa slept. Asa natulog? Sa room. Where? Nag-modify man siya, naghisgot man siya asa dapit, so adverb ni siya, adverb of place. Kaya ganing prepositional phrases, pwede siya gamitin as adverb or adjective. So dinhi kay naghisgot man siya asa dapit natulog, modifying the verb nga slept, past form sa sleep, so adverb ni siya. Kaning, the candidate from the Philippines is so pretty. From the Philippines, ni-modify, nihatay siya further information about sa candidate. So, meaning, adjective ni siya. Kay ang candidate, noun man ni-describe man siya sa noun. So, adjective ang prepositional phrase na from the Philippines. Kani, I work in the building near the hospital. Kaning near the hospital, nag-describe about sa building. So, adjective ni siya din modifying ang building nga duol sa hospital. Pwede po din siya mahimong adverb. I work near the hospital. Kung yung anay mong sentence, nag-modify po siya asa dapit ka nag-work duol sa hospital. Adverb na po siya. So, depende sa imong paggagamit sa sentence. Kani po, he wrote a letter for me. Ang for me, ni-modify about sa letter. Para kinsa nga letter? Para nako. For me. So, noun man ang letter. Ang for me din nga prepositional phrase, adjective ang iyang function. Another kind of modifying phrases is kanang participial phrases. Now, from the word participial, meaning magsugod po ni siya og participles. Now, unsa man ang participles? Kanang verb form na siya nga ing ang forma. Para aning walking, itawag na nato og present participle. Ang forma ganit sa verb nga na ay ing sa tumoy, present participle ang tawag ana nga forma. Pwede po siya past participle. Kanang mga verb nga na ed or ang uban na change ang spelling kay irregular ang verb, namo na siya gitawag og past participle. So ang participial phrase pwede sugdan og present participle, pwede po past participle. Niya kaning present participle, ing form, murag gerund, pero lahi ni siya sa gerund, ang participial phrase, kay dili man ni siya gamiton as noun, gamiton ni siya as adjective. Mo na gitawag siya modifying phrase. So, maila-ila na to siya nga di siya gerund kay dili man siya gamitin as subject or object. Dili po siya verb kay modifying phrase man siya. Gamiton siya as adjective. Tanaw na to ang examples. The boy covered in sweat is my son. Covered in sweat, past participle. So, participial phrase, nag-modify sa boy. Kanang bata. Asa nga bata? Kanang napuno sa singot. So, ni-describe siya sa noun nga boy. Adjective siya. Kani, walking in the rain, the couple held each other's hand.
Kinsa man ang nag-walking in the rain? Ang couple. We describe ang couple. Asa nga couple? Kanang walking in the rain. So, present participial phrase ni describe sa couple. That's why, adjective ni siya. Ganipod, past participial phrase, prepared for the test. Ni-modify sa students. Asa nga mga students? Ang mga students nga prepared for the test. So, ilang gi-specify kinsa nga students. Noun. So, adjective ni siya. Mao na ang participial phrases. Grupo sa mga words nga nag-una ang mga participle forms sa verb pero dili verb sa sentence ang gamit, but modifiers sa noun. Naghisgot og specific details sa nouns para mas mailhan kung unsa nga noun ang atuang gipasabot. Ug ang ikatulong nga modifying phrases man ang gitawag og infinitive phrases. Oh, amazing kayo ang infinitive kay pwede siya ma-noun phrase, pwede pod ni siya ma-modifying phrase. Sa ang infinitive, verb form na siya, base form sa verb, nga sugdan og to forgive, to love, to start, to become. Ang infinitive phrase, pwede og ang to ra og ang base form, pwede pod nga naa siya object kay verb form man siya, to start what? Your project. Mo-function siya as adjective or adverb. So, depende sa noun nga iyang sundan. Basta ang mga phrase, modifiers sila, ang ilahang ipasabot diyan na, ang ilang gi-modify, ang ilahang gitukoy, no? Kanang word nga ilahang sundan. So, mahibawan na to kung adjective ba na siya or adverb, depende sa word nga ilahang sundan. Pareha ani. It is hard to forgive someone who hurt you. Ang hard dinhi adjective, lisod. Nga gi-modify, unsa may lisod? Ang magpasaylo, to forgive. So, ni-modify siya sa hard. And so, unsa may word nga mo-modify sa adjective? Adverb. So, adverb ni siya dinhi, modifying the adjective nga hard. Now, I hope to meet someone to love with all my heart. To love. Unsa man ang to love? Naghisgot about someone. Someone to love. Someone nga akong higugmaon. To love dinhi kay ni-modify man siya sa someone nga usa ka pronoun, so adjective ni siya. Kaning it is good to start your project early. To start, nag-modify man siya sa good. Unsa man ang good? Good to start. Ang good usa ka adjective, so adverb ang to start dinhi. Kaning he is training to become better at boxing. To become better. To become, naghisgot about training. Unsa yung training? Training siya to become better. Now, is training, dinhi ang verb. So, ang verb, gi-modify sa to become better. So, unsa man ang to become better? Adverb ni siya, kaya nag-modify man siya sa verb nga is training. So, muna ang gamit sa infinitive. Mahimo siyang modifier, ma-adverb man siya or adjective. Depende kung unsa ang word nga iyahang gi-modify or gitagaan og specific nga details. So again, kanang mga group of words nga dili combination sa subject o verb, nga dili pod sentence, gitawag na sila og phrases. Mo-function sila as noun, as verb, or as modifiers like adjectives or adverbs. Ug mao to ang grammar knowledge nga akong i-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo ani nga video lesson, please i-share pod ni sa uban para maka-learn pod sila. Please pod kog like, subscribe or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako puhon. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day.